Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini nausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, moy usa nga makig-uban kaninyo ug ako manghinaot nga kamo karon nga nagasunod sa programa nakapagpahiluna na aron patalinghugan kining mga kamatuoran nga among igahatod diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. Mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan nga gitudlo kanamo ni Master og amo usab nga gipanudlo diha kaninyo. O ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod dining among programa nga mabati na kini sa 29 na ka mga radio station Bisaya ug Mindanao, mga kaigsunan, adunay matag adlawng Sabado ug aduna usab matag adlawng Domingo sa inyong pagpatalingog. O among ikumusta ang tanan nga mga kaigsunan nga niya sulod sa PBCM compound, ilabi na sa mga chapter president nga nagasuporta og nagaabaga og mga oras sa mga radio station para maiwali ang kamatuoran dinhi sa dapit sa Espiritu Santo sa pagpaila sa mga ministro sa katumanan, mao ang magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nga naghatag usab sa ilang suporta nga aniya sa sulod sa BBCM compound. Og dili na to pagkalimtan mga kaigsunan sa pagpahibalo sa mga membros PBCM nga aduna kitay gitawag og PBCM General Conference nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang Marso 10 og ang Agosto 19 og ang Disyembre 29, mga kaigsunan. Busag giawhag ang tanan nga mga membro sa pagtambong ni anang mga higayuna sa ato ang gitawag og PBCM General Conference. Ato sab nga gipahinumdom ang mga kaigsunan nga padayon ang ato ang contribution para sa Palace Reconstruction, mga kaigsunan. O sa tanan na lang nga nagapatalingog ning takna karon sa inyong pagpaminaw nining sibihan sa inyong pagpatalingog, kalakip na kamo sa among mga gipangumusta o gipanimbaya. O karon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban pa nga mga ebanghilista o ministro. Kumusta ug may pagpatalinghog no usab kaninyo mga kaigsunan, ano sab kaninyong lagad igsuon Brother Marcial De Leon, magikaugban usab kaninyo nining tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug karon sa pagpadayon magpaila pa ang kauban pa ang ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan? Kini karon inyong gisuon Brother Mario Warlito Sabit, magapakiguban karon nining usa ka takna nga tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya pa ang kauban nga ministro magwawali. Kiniusab niyo igsuon, Brother Debs Rizaba, kumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nasabi niyo karon ning atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kauban pa rin ito karon sa studio, atong kauban nga PBCA member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos. Ug aron sa pagpadayon mga kaigsunan, ihatag ko kamo pagbalik kang Brother Ronnie. Dinihigayon na mga kaigsunan, dili makauban nato ang Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay aduna siya importante nga gisikaso. Basta kami lang gyapon may gitahasan aron sa pagpadayon sa pagtuon sa kamatuoran. Og nining inyong pagpatalinghog mga kaigsunan, dinhi nining maong sibihan sa RP Indixki o Teleregio Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og adunay pagsubli dinhi sa matag adlawng Martes ug Huwebes sa programa alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City, ang atong programa mabati kini dinhi nining maong sibihan sa RP Indixki di Dipolog Radyo Ronda. Matag adlaw gyapon nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion, live gyapon sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini dinhi nining maong sibihan sa B Radio Waikurat FM. Matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion din gitagaan kinig kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mga kaigsunan mabati kini dinhi nining maong sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kini mga kaigsunan, unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon.
og mabati kini pag usab sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kahaponon ikaduhang hugna giding gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghilista o mga ministro. Ato sab gipangumusta ato mga kaigsunan brother nga naa sa tilipong bansa sa Amerika, silang Sister TC Ikulihat, ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab kanimo Sister TC, daghang kayong salamat sa imong gipadangat nga mga basahon, referensya o Biblia dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasad, Misamis Oriental. Ug usab dugang pa namong pagpasalamat sa mga umalabot pa nga mga basahon, referensya o Biblia nga imong gipadangat dinhi sa atong main branch. Ug usab atong gipangumusta gihapon brodron ang atong igsoon nga naa gihapon sa tilipong bansa sa Amerika. Kumusta kanimo Brother Nicodemus Nicky Hermias? Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsoon nga naa sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Primo in Sabang? Ug usab ato pong gipangumusta brodron ang ato ang PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion? Ug usab sa mga nagpangutana, i-text lang ninyo sa number ni Brother Ronnie. Mao kini ang number ni Brother Ronnie, 0917-811-8882. Okay. O garon sa pagpadayon atong basahon Brother Dever ang ato ang mga official nga mga bagong basahon sa PBCM. Okay, so atong i-display lang sa screen brodron. Mao kini ang mga bagong basahon, approve na kini ni Reverend Charlie. Mga kaigsunan, kung nagalantaw ka mo sa atong video, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab ato pong isunod ang uban pa natong mga basahon brodron. Ato gyapong i-display sa screen. Okay? Kuha na kamo og copies niini mga kaigsunan niining atong mga basahon. So available na kini sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ato sab nga gikumusta ang atong mga suking tigpaminaw nga diin nagapadangad sa ilang mga pangutana. O mao kini ang mga pangalan sa mga pangutana. Una diri mao si Ignacio Cabanyero. Ikaduha, Swingli Kadusali, usa ka PBMA member dinis Dumaguete, Negros Oriental. O katulo mao si Jervis Suaso, dinis Madrid, Surigao del Sur. Ang ikaupat, lugar lang no, ang Manolo Fortich Bukidnon. O ang ikalima, kining Familia Cobias. Kumusta ka ninyo mga higala o mga suking tigpaminaw, labi na sa nagpadlangat sa mga pangutana, sundi lang gyapon ninyo kini sa pagpaminaw kay dili pa namo kini matagaan sa pagtubag kini inyong mga pangutana. Sanglit doon na pa may giatiman nga importante nga mga paghawan sa mga dalan sa mga pangatarungan diha sa pagtubag diha kaninyo. Kay kung dili namo ni hawanan ning nagsinamok nga kanhing membros PBCM ug usa ka ministro nga mao si Aquilino Valencia nga alang sa kasayuran sa tanan gi-expel na kini siya sa pagka-membros PBCM ug usab dili na kini siya official nga evangelist sa PBCM ubos sa pagdumala sa chief minister. Basta kung doon na may himo nga pamahayag kini si Mr. Aquilino Valencia nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang og walay kalabtanan ng pagtulundan sa PBCM ubos sa pagdumala sa chief minister at the same time executive vice president Reverend Charlie Eugenio. Busa among gihangyo ang inyong pasensya mga higala nga mga nagpadangad sa pangutana nga dili pa ginamo ni matagaan og tubag ang inyong mga pautana, pero sundi lang kay maabot ra gyud ang panahon nga among tubagon kining inyong gipadangat nga mga pangutana dinhi sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Karon Brad Dever, Brad Marshall ug Brad Mario, ang topiko o tema nga atong paghisgutan karon mao kini ang pagtubag sa kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia part 12. Ay kadusi na nga hugna kini nga pagpadayon sa atong pagtubag paghatag og tubag sa gihimo ni Mr. Aquilino Valencia. Tungod kay tubag sa tubag counter lang ta, dili kita moy nang hilabot niya Brad Dever, Brad Marshall o Brad Mario kun dili siya moy unang miatake labi na sa atong executive vice president. O usab nga atong gituki diha kaniya tungod kay nagpagkamayng lagi man kay nagiglibel man sa kahibalo ni Reverend sa mga nanglabay nato nga pagtuon ato mga nadunggan nga ang iya kunong kahibalo maura pud ang kahibalo ni Reverend o ang kahibalo ni Reverend iya man kunong nahibaluan. Unsa ang pahayag sa Biblia kung atong basahon mga higala? Nag-ingon din aron imong mahibaluan loy nga ang imong nahibaluan ako usab nahibaluan. Ha? Busa kinsa man kunoy dili mahibalo sa imong nahibaluan nga nagbasa man sad ko sa Biblia ako usab nang nahibaluan ang imong nahibaluan busa dili ka makalalis niya na.
Mo nang atong gipang question nga kung ang kahibalo ni Reverend na nimo, dili na unta ta mag-argue dinhi sa kahanginan. Mao yun. Kay mao ra man ang kahibalo ni Reverend na man nimo, pero nganong nag-argue ta tungod kay ang kahibalo nimo dili mao ang kahibalo ni Reverend ug ang kahibalo ni Reverend dili mao nimo. Ang gisunod namo nga kahibalo kang Reverend ug nya kanang imo dili mo tukma sa kahibalo ni Reverend. Nakaron sa pagpadayon sa atong pagtuon, ang mahibaluan mga kaigsunan nga si Master ang katumanan sa pagpailan namo katumanan sa Espiritu Santo nga may nagtukod sa pagtulunan sa BBCM. Tanan nga mga gimbuhaton sa mga ministro, mga matuod nga ministro nga gidumalahan sa Chief Minister. Kung kami magahimo sa pagpadayag sa kamaturan, amo ginang ibase sa mga nakasulat sa Biblia. Kay si Master mo'y nagtudlo diri kanamo unang-una diya sa Chief Minister nga ang pagtuo o ang Biblia mo'y sandiganan sa pagtuo sa mga ministro. Gani, na-record ka na, dinining mong basahon nga gitawag balaod sa misyon, balaod numero 9, nga ang pagtuo kinahanglan isandig sa Biblia. Basta makalaom ka mo, mga higalag mga kaigsunan, nga tanan namo nga mga pag-counter niining nagpakameng laki nga si Mr. Valencia nga among anggaan o atong gianggaan Brad Dever, Brad Marcel o Brad Mario nga si Mr. We're all alone. Amo yung isandig sa mga nakasulat sa Biblia. Unya, kung kami nagapahayag nga medyo sa inyong pagpaminaw nga mga pulong nga medyo bugat or sakit, kana base pod sa mga nakasulat sa Biblia. Kung ang Biblia musulti pod may mo nang gingon nga if the Bible speak, adi amo pong iistorya. If the Bible is silence pod may hilom pod may. Sama pananglitan og hingalan mig di kasabot nga giadesan og kwanggol na mas Biblia na. Sama pananglitan mingon ang di kasabot bugo na mas Biblia na. Na plaster na. Na? Karon, niyata, sa pagtudlo ni Master sa doktrina sa BBCM, wa magtudlo si Master nga ang tanan nga mga nasakop sa pagtulunan sa BBCM, dili na makahimog kasalanan. Wala gid magingon si Master nga ang mga membro o katawhan niya wa isala. Unya wa pod magtudlo si Master nga kung mamembro na sa BBCM nga dili na musinatig kamatayon. O wa pod magtudlo si Master nga ni sa mga katawhan sa BBCM nga di na pod mabaho ang tao. Wala na. Dili na mo'y doktrina nga gitudlo ni Master diri kanamo sa mga matuod nga mga ministro. Unya sa pagpahayag pod ni Master nga kun doon na may among pagatubagon, dili pod mi mo tubag kung sangko man ngadto sa pag-argue o paglantugi, di pod mi makiglantugi kun wa pod mi basiyanan nga kinahanglan among tubagon, which is na pod sa Biblia. Unang sitas nga atong pagabasahon nga isip mo atong sandiganan nga kanong kita kung away man ang isgutan, away sa rason lang. Way labot sa mga personal na, pero kining atong kaatbang Brad Marcel ug Brad Mario kasi Aquilino Valencia kung bihay na siya o di na siya makalahutay sa biblical, personal na. No gyud. Pangatake na sa personal ba? Brad Mario, asa ba ang gipahayag sa Biblia nga kung kita makiglantogi man, doon tayo gipasikaran, ngano nga nanubag ta sa pamagi nga biblical nga pamagi, Brad Mario? Oo, aduna bradoni sa Proverbios sa iyang kapitulo 3 bersikulo 30. Giingon din sa pagpahayag, ayaw pagpakig-away sa katao sa walay ipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Matinaw kayo sa gibasa ni Brad Mario nga di ay ta makig-away sa tao kung wala tay gipasikaran. Kung siya wala manghilabot nimo. Kung walay manghilabot, way mahimong tubag. Pero kung doon ay manghilabot, natural nga motubag ta. Kay sa mga nanglabay nga pagtuon, mahigalag, magagsunan, pagkakatawhan ta sa Dios, yamaan ra ba ni Mr. Valencia yung pagbaminaw nga ang akong gigamit pagkakatawhan ta sa Dios, ang iyang pagdungog katawan man kuno nato ang Dios, Brad Mario, Brad Marcial. So mao na prinsipyo pagkakatawhan ta sa Dios, di kita motugot nga panamas-namasan pagsulti ang gipakamayo nato. Mao pud ang usa nga kung pakig-away man ang gibuhat namo sa rason diya sa isig katao, kinahanglan nga may pasikaranan. Kay gingon mas Biblia pasidaan man nga ayaw pakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran. Kung siya wala manghilabot kanimo, gihilabtan man me. Labaw na ang amuang leader sa grupo sa mga magwali nga si Reverend, gilabtan manining Mr. Valencia, munang manubagin me. Nakaron. Usa nga
atong kuhaan sa pamahayag ang kauban nato nga ministro nga human sa atong programa dinis DYLA musunod man ni si Mr. Uladon nga si Mr. Valencia. Human dayon ang atong kauban nga mga matuod nga ministro Brad Ever, Brad Marcel, Brad Mario nga sila si Brother Cesar ug si Brother Samuel Montemayor. Tinood Oo. na magbabalik. Oh, nya kini si Brother Cesar Patio, mao ni usapod nga nakigbinayloay pod ni Mr. Werol Alon nga si Mr. Valencia diin ang gihimo na ni Mr. Valencia mga pamersonal na Nakigbinaylo ay sa rason. rason. Oh, nya atong paminawan ang atong kauban nga ministro nga si Brother Cesar Patio tungod kay iyang gi-counter si Mr. Aquilino Valencia kay kining tawhana hilabihan gyud ka pagtuki ba sa mga nanglabay ba nga dili na unta dapat nga hinumduman pa kay daghan na day nga mga katuigan di nga nanglabay. Nya gituki ni Mr. Valencia kana personal na nga mga pamaagi ba. Atong paminawan ang pahayag sa kauban nato nga ministro Brother Cesar Patio. Abi na kog mundang napod sa isyo. Wa na magulaing kong isyo ning tawhan na god mga higalag magkaigsuunan. Nahukdan bas katarungan, mao nga nagbalik-balik sa isyo, dire nako. Ha? Aquilino Valencia paminaw. Human na ka gitubag nako anang imong isyo. Ha? Ako dili man ko bakakon nga sama nimo. Ang isyo nga imong gibalik-balik kamatod pa nimo nga nganong padak-on ni master nga akong itlog tungod sa akong asawa. Ang naitabo ani Aquilino Valencia humana ka nako gitubag ngadtong panahon na 39 na katuig karon ang milabay Aquilino Valencia dugay na nang nahitabo pero nahibong ko nimo nganong imong sigihag balik-balik wa na kay katarungan do nahotda na ka naupaw nakas katarungan nga ang 39 katuig nang nahitabo sa akong kinabuhi imong gibalik-balik imong gibanhaw aron nagyod imong pakulawan ako. Ato nabati ang pahayag sa kaubang ministro Brad Cesar Patio mahitungod sa iyang pag-counter ni Mr. Aquilino Valencia nga iyang balik-balik man lagi ni Mr. Valencia ang pahayag sa magtutudlo. Unya munay dili maayo sa usa ka tawo ba nga sama nimo Mr. Valencia nga kang master man ang pamahayag ngadto kang Cesar. Between kang master ug kang Brad Cesar na. Personal na dito kang Brad Cesar nga gipahayag ni Master kondisyon na mahitungod sa kahimtang ni Brad Cesar ug sa iyang asawa nga di man lagi si Brad Cesar moingon nga di masayop kay tao man lagi ato man mabal-an karon. Unya niingon si Master ngadto kang Brad Cesar nga kung di niya kuhaon ng iyang asawa dunay katong gimension ni Brad Cesar Brad Dever, Brad Marcel ug Brad Mario nga ang iyang private part padak-on sa magtutudlo. So kang master na ngadto kang Brad Cesar nga conversation. Unya nining tawhana nga si Mr. Aquilino Valencia iya ning gi sakyan ba nga mga pamahayag sa magtutudlo aron pa kaulawan ang kaubang ministro nga si Brad Cesar. Which is batud pa ni Brad Cesar 39 naman nakatuig Mr. Valencia imong ibalik-balik na. Unya dili dapat gid nga tukion unta ni Mr. Valencia kay lagi personal lang adto sa kang master kang Brad Cesar. Brad Dever, kung atong kaano pahayag sa magtutudlo, unsa bay gitugo sa magtutudlo sa tanan niya nga mga katawhan? Kung doon na ba'y mga binuhatan sa atong isig ka tao, mao ba atong himuong sumsuman sa atong panahon para himuon atong pakaulawan ang atong isig ka tao, Brad Dever, o atong igsoon sa pagtuo? Na, dili gid noon. Niya paminaw Mr. Valencia. Sulti ning master o. Mao kini. Na matod pa dining master. Ayaw mo pagpanghilabot sa binuhatan sa inyong isigkataw. Dili daw ipagpanghilabot sa mga binuhatan sa isigkataw. Pero ikaw, Mr. Valencia, nanguting kay. Lugay naman na. Matud pa ni Brad Cesar. Dugang pa di resulting master. Atiman na ang inyong kaugalingong binuhatan. Ka na, Mr. Valencia. Atiman na imong kaugalingong binuhatan. Ayaw pagpanghilabot sa mga binuhatan sa uban. Dugang pagyod. Og ayaw pagpanghilabot sa uban kay tagsa-tagsa mo ug lukdo sa inyong isig ka kaugalingong ulo. To na Mr. Werol alone. Ha? Pahayag man is magtutudlo gi display na to ang pahayag sa magtutudlo nga dili hilabtan ang binuhatan sa inyong isig ka tao.
Imo mag-recall haron pag-ulawan si Brad Cesar ni matud pa sa magtutudlo atiman na ang inyong kagulingong binuhatan. So kanya-kanya tag-atiman sa atong kagulingong binuhatan. Tinuod. O gayo pagpanghilabot sa uban kay tag sa muglukdo sa inyong isig kakagulingong ulo. Na may imong kagulingong ulo, lukduhan ang kagulingong mong ulo kung sa binuhatan imo na. O kung sa binuhatan sa imong isig ka tao, iya na. Kung doon na may maningil na pag-abot sa panahon ang magtutudlo ang Dios ra. Ha? Dugang pa Brad Dever unsa gipayag sa magtutudlo. No, niya pa Bradron, dugang pa. Matud pang master. Ayaw mo pag-awat sa gisulti ni master. Unsay inyong madungog inyo ra na. Og ayaw ninyo dad-a diha sa gawas nga mura pud mo og dili masayop. Dugang pa din sa Dios lang na nga katungod og dili inyo. Na, tanawa Mr. Valencia, ang pahayag si magtutudlo. Dili man daw nato awaton ang gisulti ni Master ngadto sa kinsa iyang gikasultihan sa mga lugar kang Brad Cesar. Nga doon na gipahayag ang magtutudlo dito, di mo na dalaon nga imong ipahayag og kinsa imong sultihan labi nagdad-on imo dinis iri. Matud pa sa pagpahayag dinhi, unsay inyong madungog inyo ra na. Kung nakadungog ka, diyarat kutob nimo ayaw na ipagawas na dias imong baba ng imong nadunggan sa gisulti ni Master kay kang Master man na iya man ang katungod. O ayaw ninyo dad diha sa gawas nga mura pud mo og dili masayop. Kay nagtuo man ni good siya God nga Brad Dever, Brad Marcel, Brad Mario si Aquilino nga wagid say kasaypanan mo nang Huwag siya sala Bradron. way sala mo nang yang ipang personal na ang yang ginabuhat nga yang pakaulawan ang tao. Dugang pa din sa Dios lang na nga katungod og dili inyo. O master na nga katungod kung mingos master nga kang Brad Cesar nga dunay sa himuon nga makadaot sa lawas kung dili motuman sa instruksyon ni master. Iyar na. Kang master nang katungod pagstorya, watay katungod nga mo himo ana. Kay kita pod naaman tay kagulingong ulo nga atong gilukdo. Dulo tay kagulingon ba nga mga binuhatan ba? Mo nang si master ayaw pagpanghilabot sa mga binuhatan sa inyong isig kataw at timano na to ang atong kaugalingon Mr. Valencia. Nakaron, Brad Marcial arita sa sistema kay lagi si Mr. Aquilino Valencia kugi man kayo nga mo pagkaulaw sa isig kataw kay ibulgar ang dili ang ibulgar granting si Cesar naa sa sistema sa kasaypanan kay mo man ang kondisyonan man siya sa magtutudlo nga kundi niya balikan ang asawa dunay mahitabo sa private part sa iyang lawas. Nya kung ang tao o sa katawo nga tagu-taguan tabunan nimo imong kalapasan. Doon na ba'y pag-uswag sumala sa Biblia, Brad Marcial, nga gipahayag ko ng tao, magpakaarong inon bang way sala ba? Tabunan niya ang iyang mga kalapasan ba? Doon na ba'y pag-uswag, Brad Marcial, sumala sa Biblia? Sambala sa Biblia, Bradron, wala kay pag-uswag. Ingon dili sa nakasulat sa Proverbio kapitulo 28 versikulo 13 ningon. Kadtong nagatabon sa iyang kalapasan dili muswag apan bisan kinsa nga nagasugid o nagabiya kanila makadawat o kaluoy. Matinaw sa gibasa sa gabang ministro nga kadto daw nagatabon sa iyang kalapasan dili gid mo uswag. Kato pag magtago-tago lugar kas imong kalapasan wa gyud pag-uswag. Si Brad Cesar, waya man ang giangkon. Oo. Siya maggatabon. Ana. Wa gyud magtabon. Unya apan bisan kinsa daw Brad Dever nga nagasugid og nagabiya kanila magadawat og kaluoy. Madawat ang kaluoy gikan sa Dios basta doon na kay pagbiya lugar sa giingon nga mga kalapasan. Nya ang punto diya, tabon-tabunan nimo imong kalapasan sumala sa pagbayag kadtong nagatabon sa iyang kalapasan dili gyud mo uswag. Mo nang kaubang ministro Brad Cesar, di man niya ilimod lagi na. Nga doon na siya nahimong kalapasan, pero ang iya lang kun imo nang tukion sa mga nanglabay na nga mga matud pa ni Brad Cesar 39 na katuig imo nang gibalik-balik para pakaulawan. Dili na maayo gibuhat mo Mr. Valencia. Granting kay di man po lugar inyong taguan na. At nung paminawan si Brad Cesar pagbalik, Brad Dever, Brad Mario, Brad Marcial nga ang Biblia nagaingon nga kadto nagatabon sa iyang kalapasan dili moswag nga doon na gid siya pag-admitar nga naay mga kasaysayan sa iyang kinabuhi nga nakahimo siya kalapasan. Atong paminawan. Nag-ingon ko nga ako dito sa Usamis giimbitar ko og pista sa ako ang pasyente. Kaya ako usaman ka dental technician. Sa diha nga giimbitar ko sa akong pasyente dito sa Usamis City nadtong maong ako ang amiga nihibong mangko nga sa tungang gabi ikumpisal na ko, hindi makusama ni mo ba nga maglimod ka? Ako gilimod dire.
Pero 39 na o 38 na nakatuig na hitabo. Kung sa may nahitabo, ang babae misulod sa kwarto. Unya, pagsulod sa babae sa kwarto, moto, nga tingali pod og giganahan, siyempre, natong panahon na tao raguta. Makasasala ta Valencia, walay perpekto na to. Okay, atong nabati ang pahayag ni Brad Cesar Batio. Matod pa niya, makasasala tang tanan Valencia walay perpekto na to. Pwede man mo yun si Mr. Valenciani nga makasasala ang tanan kay siya ato maning mabatian doon nga namulong siya nga wa man daw kuno siya sala bisan usa gani kuno kung siya nahimong dautan. Unya ang gipahayag ni Brad Cesar mga higalag makigsunan biblical matod pa niya nga yag kuno yung ikumpisa nga mao ni ang nahitabo sa unang panahon nga naglambigit og tentasyon ba sa usa ka binuhat ba, no? Which is kung imo nang ihayag og di nimo tabunan ng mga kalapasan, makita daw diha ang pag-uswag. So si Brad Cesar nga pagpahayag niya na biblical na sa Biblia di ay kay gibasa ni Brad Marcel sa Proverbio 28:13 kadtong nagatabon sa iyang kalapasan dili mo uswag. So si Brad Cesar man magtabon sa iyang kalapasan di na gini pag-uswag sa iyang pagkatao. Diya sa tinuod nga pagpanglagad sa kang master. Og kato daw bisan kinsa nga magasugid og nagabiya kanila magadawat og kaluoy. Pero di po sa tanang panahon nga bisag personal lang nga mga pamaagi imo nagyung ihayag. Kay Dios sa Dios man di man na malilong tanang binuhatan sa tao. Di po pwede nga matag binuhatan lugar nga nakalapas imong ihayag didis ere. Kay usa man na nga pagpakaulaw sa imong kaugalingon or sa uban nga na-involve diha niana. Ha? Nakaron, arita. Sa pagpahayag sa Biblia, kini si Mr. We're all alone lagi ato maning masusiron nga nagpakamalinis iyang kaugalingon. Atong kuhaon ang mga alagad sa Dios sa unang panahon sama ni Propeta Job, Bradiver, o sama ni siya ka propeta. Unsa bay gipahayag mahitungod sa pagpahayag ni Job sa iyang kaugalingon nga atong mabasa sa Biblia? Ni Abradon, atong pagabasahon sa King James Version, Holy Bible, English Version. Atong pagabasahon din sa Job, Kapitulo 1, versikulo 1, ingon niini ang atong mabasa nag-ingon. There was a man in the land of Uz, whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil. Mo kini atong nabasa bladon ug sa Cebuano. Matod pa dinhi, dinhay usa ka tawo sa yuta sa Hus. Kinsa ngalan mao si Job. Ug kadtong tawhana hingpit ug matarong, ug usa nga mahadlokon sa Dios ug nagapahilayo sa dautan. Matinaw kayo sa gibasa ni Bradiver mahigalag magigsunan mahitungod kang Job nga matud pa sa pagpahayag ni Job ingon siya nga there was a man in the land of Uz whose name was Job and that man was perfect and upright and one that feared God and eschewed evil. Sa Cebuano gibasa ni Bradiver dinay usa ka tawo sa yuta sa Hus kinsa ngalan mao si Job ug katong tawhana hingpit og matarong ug usa nga mahadlokon sa Dios ug nagapahilayo sa dautan. Kini si Job gitawag mahigalag hingpit og matarong. Perfect kanang perfect hingpit unya just matarong. At tanawon ta ni karon i-compare ta ni kang Mr. We're all alone nga si Mr. Valencia. Tanawon na to nga usa ka hingpit nga matarong nga si Job. Wa ba magpahayag nga siya way nahimong kalapasan. Kay ato man ni madunggan karon nga si Mr. Valencia mahitabo gani nga siya atong madunggan nga walay kalapasan. Mahitabo mulabaw gid sa kang Job ani. No. Ana sa mga ministro di man gid mimingon nga mulabaw mi kang Job. Kasi Job usa ka propeta man nga tao. Ita di man ta propeta kay wa man ta gihimong pagbanagna. Na matud pa dinhi nga si Job daw mahadlokon sa Dios ug nagapahilayo sa dautan, perfect ug matarong. Brad Mario atong susihon. Unsa bay ipasabot nining mahadlokon sa Dios nga naa kang Job nga mo'y nakapahimo niyang perfect ug matarong. Sumala din Bradron sa kasulat sa pasahon sa Biblia, Ecclesiastes sa iyang kapitulo 12, versikulo 13 ngadto 14 gingon dinis pagpahayag. Gingon, kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na, kahadloke ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao, kay pagadadon sa Dios ang tagstag sa kabuhat ngadto sa paghukom uban ang tagstag sa katinago nga butang bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Kung mao matinaw sa Biblia sa atong gisusi nga ang pagkamahadlok ni Job sa Dios mao diay ang pagbantay sa sugo. Sa ato pa nagbantay diay si Job sa sugo sa Dios. Mao na ang giingon nga
pagkamahadlok ko ni Job sa Dios. Ha? Kay gingon man diha sa pagbayag sa gibasa sa uno-uno sa Job nga kadtong tawhana hingpit ug matarong si Job ang ipasabot ug usa nga mahadlokon sa Dios. Ang pagkahadlok diay ni Job sa Dios mao diay nga nagbantay siya sa kasuguan sa Dios. Unya, kini diay yung pagbayag sa Biblia nga nagbantay si Job sa kasuguan sa Dios nga mo'y pagkahadlok niya ngadto mo'y nakapahimo niyang hingpit ug matarong kay ang Dios pag-abot nga muhukom ang Dios basihan manggod sa Dios ang mga binuhatan sa tao maayo daw og dautan diya magbasi ang Dios sa iyang mga paghukom niya na mga higalag mga kaigsunan sumala sa nabasa sa Biblia. Adugang sa gipayag sa Biblia Brad Marcial unsa ba kining unsay tawag sa tao nga naay pagkahadlok sa Dios nga ang pagkahadlok mao ang pagbantay sa kasuguan Brad Marcial sumala sa Biblia. Yan lang atong pagbasahon ron sa Proverbio kapitulo 14 bersikulo 16. Ang usa ka taong mangailamon mahadlok ug magapahilayo gikan sa dautan apan ang buang mapangason sa iyang kagalingon nga may pagdaot ug siya masaligon. Sa ato pa diay kini diay mga mahadlokon sa Dios mga higalag mga kaigsunan nga ang paghadlok sa Dios mao ang pagbantay sa sugo dito din na makita pod o address din na sa mga taong manggialamon. Kaya sa Biblia, usa nga gitawag manggialamon, mao ang mga magwawali. Mga matuod nga, mga magwawali, mga higalag, mga kaigsunan. Mabasa nato na nga ang mga magwawali, gingunag mga manggialamon, sumala sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 9. Di po tanan mga magwawali po na ay manggialamon. Kaya kini si Mr. Valencia, kanhi magwawali man pero dibiya man sa matuod nga pagsunod sa tudlo ni Reverend, di na ni manggialamon. Wala ni kaalam na, kundi ang iyan ni kalamlam na, higalag mga kaigsunan, muna itinoon. Dakaron, si propeta nga si Job Radiver, nga gingog hingpit ug matarong, unya, nagpahilayo sa dautan, nga ang pagpahilayo sa dautan, may pagbantay sa sugo, nga address sa mga tao na, nga tawag ug manggialamon, basta na sa pagbantay sa sugo. Si propeta Job Radiver, taliwala siyang pagkahingpit, wala ba'y pagpadayag niya nga siya dautan, Brother? Wala siya makapaniguro, Brother Noy. Atong pagabasahon sa Job, Kapitulo 9, versikulo 20, ingon ini ang nakapahayag. Bisan kung ako matarong pa, ang akong kaugalingong baba, magahukom kanako. Bisan kung ako hingpit pa, kana magapadayag nga ako dautan. Tanawa, si Job nga usa ka hingpit nga tao. Tungod kay nagbantay sa kasuguan sa Dios. Nagapahayag, matud pa niya sa gibasa ni Brad Dever, bisan kung ako matarong pa, bisan kung ako matarong pa, nga akong kagulingong baba, magahukom ka na ako, hukman po diay si Job sa iyang kagulingong baba, sa iyang pagpamulong ba. Unya, bisan kung ako hingpit pa, kaya nagbantay gud kasuguan, kana magapadayag nga ako dautan. Na magyapoy pagpadayag ni Job nga siya dautan, taliwala nga siya hingpit. Na kung si Mr. Valencia, Mr. Weron alon mingon nga wa gid siya sala, malabaw kang Job ron. Labuan pa nimo si propeta Job kun naa sa imong prinsipyo nga wa gid kay sala. Unsa pa ang gidugang sa pagbayag sa Biblia mahitungod sa gipahayag ni propeta Job Brad Marcial sumala sa Biblia nga matud pa niya bisan pa kuno siya hingpit nagapadayag man daw siya sa dautan nga side sa iyang pagkatao. Unsa pa gidugang nga pagbayag ni propeta Job nga sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Marcial. Brother, ako lamang pagbasahon sa Job, Kapitulo 25, versikulo 4. Nan unsaon man sa tao ang pagkamatarong sa atubangan sa Dios. Kung kadtong na tao sa usa ka babay, unsaon niya ang pagpakahinlo. Timananta, gyagig pangutana kining gibasa ni Brad Marcial sa pahayag ni propeta Job, nan unsaon man sa tao ang pagpakamatarong sa atubangan sa Dios. Yaging pangutana ba kung saan kuno pagpakamatarong sa tao sa tubangan sa Dios. Kung kadtong na tao sa usa ka babae, unsaon niya ang pagpakahinlo? Yaging pagpangutana kung matao daw kag babae, unsaon daw nimo sa pagpakahinlo? Timananda nga kung magisgot tag pagkatao sa babae, sa records Biblia, ang wa matawag babae si Adan lang. Wa gid matawag child. Pero unya si Iba dayon, wa budto kay gikan man to gusok ni Adan. Di pa to matawag child. Sa atong nahibaluan nga na records Biblia o kung doon naman pananglitan nga wa matawag og child, so kinilang lugar ang atong gipakita Brad Dever, Brad Marcial, Brad Mario nga wala matawag babae nya gipahayag ni propeta nga si Job nga
Unsaon daw sa tao sa pagpakamatarong sa tubangan sa Dios ug kadtong natawo sa usa ka babae unsaon niya ang pagpakahinlo. Karon Brad diversity nato unsa bagyod kun ang tao mataw sa usa ka babae. Niya hamubo ra sa panuigon ba doon ug tugob sa kasamok kini o puno sa kasamok niya ato pagabasahon gyapon sa Hobra doon. Okay. Kapitulo 14 bersikulo 1 ingon niini ang nakapahayag ang tao nga natawo sa usa ka babae hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok. Na klaro kayo, kung maon matinaw sa Biblia sa gibasa ni Brad Diver, Mr. We're All Alone, Mr. Valencia nga ang tao daw nga natawo sa usa ka babae hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok. Ha? Bagka mataw daw sa babae, ang usa ka tawo hamubo ra ang panuigon. Nya mo nagingon nga kadtong natawo sa usa ka babae unsaon niya ang pagkahinlo. Karon. Brad Mario. Kung ang tao nga natawo sa usa ka babae nga gibasa ni Brad Diver hamubo man lang ang panuwigon. Unsabay dugang nga gipahayag kon ang tao nga natawo sa usa ka babae. Mingon ba pananglitan sa pagpahayag sa Biblia nga hinlo og dili na gyud makitaan og kahugaw o kasaypanan kay sa gibasa kaganina sa pagpahayag ni propeta nga Hob, matud ba niya nagpadayag man siya nga doon na siya ay pagpadayag sa dautan. Da atong sosyon sa Biblia, Brad Mario sumala sa pagpahayag dugang nga ang tao kung natawo sa usa ka babae nga gingon hamubo ra ang panigon unsa gidugang nga pahayag sa Biblia. Dugang pahayag diri Brad Ron sa Hub sa iyang kapitulo 25, bersikulo 4 ngadto sa 6 sumala dinis pagpahayag ingon niini. Sa ito pa, balikan nimo ang versikulo 4 nya ilapos na dayon sa pagbasa ngadto sa 5 ug 6 Brad Mario. Oo. Okay? Gingon niini. Nan unsa man sa tao ang pagpakamatarong sa atubangan sa Dios kun kadtong natawo sa usa ka babae unsaon niya ang pagpakahinlo. Ani karon bisan ang bulan walay kadan-ag ug ang kabitunan dili putli sa iyang mga mata. Nanlabi pang mahugaw ang tao nga usa lamang ka wati ug ang anak sa tao nga usara ka wati. Na, kung mao sa pagpahayag sa Biblia nga gibasa sa kaubang ministro, gibalikan pagbasa ang kapitulo 25 sa bersikulo 4 nga matud pa nan unsaon man sa tao ang pagpakamatarong atubangan sa Dios, question mark, pangutana kana. Og kadtong natawo sa usa ka babae unsaon niya ang pagpakahinlo? Basta matawo daw sa babae, unsaon daw sa pagpakahinlo sa tao kung matawo sa usa ka babae. Sa 5 dayon aniya karon matud pa diho, bisan ang bulan walay kadan-ag sa pananaw sa Dios ba? Ang bulan dan-ag magina, pero kung ari na sa Dios panglantaw, bisan pa daw ang bulan walay kadan-ag. Og ang kabituonan dili putli sa iyang mga mata ngadto sa pagtan-aw sa Dios. May tungod sa kabituonan. Unya sa bersikulo 6 dayon, nan matud pa ni propeta Hob nga si Hob usa ka hingpit matarong. Nan labi pang mahugaw ang tao nga kining tao mo ni gianak babae ha, gianak sa usa ka babae. Nan labi pang mahugaw ang tao nga usa lamang ka wati ug ang anak sa tao nga usa ra ka wati. Pagka ianak di og babae, matud pa ni propeta Hob, mahugaw ang tao nga usa lamang ka wati. Pero dili pud ang basta mataw og babae hugaw na gyud sama sa atong Ginoong Jesucristo. Pagka Dios nga nagpakatao, exempted siya sa gingog hugaw nga sama sa wati. Ang tao nga ordinaryo sama nato, sama kang Hob, isang propeta siya, hingpit, pero pagka natawo sa usa ka babae, hamubo ang panuigon ug tugob sa kasambok, unya gingon dayon nga nan labi pang mahugaw ang tao nga usa lamang ka wati ug ang anak sa tao nga usa ra ka wati. Pangutana, Mr. Valencia, kay lamang kag wati, asa bang wati ato makita? Yuta. Nasa yuta. Yuta hugaw man na. Di klaro na lang gyud nga nan labi pang mahugaw ang tao nga usa lamang kawati. Gingon paganig labi pang mahugaw. Pagkahugaw na sa kasaypanan. Na si Hob nga usa ka hingpit niyang kun manggani nga siya dunay hugaw sa iyang kagulingon. Kay kabalo siya nga ang tao sa mas wati, nga ang wati mahugaw. Na karon, og mayong ta sa atong kagulingon nga hinlok ta labaw kang propeta Hob. So, Ha? kasuportara na nimo sa Biblia, Mr. Valencia? Be suportare nga ikaw labaw kang propeta Hob, nga si propeta Hob usa ka hingpit nga matarong kay nagbantay sa kasuguan sa Dios. Ang iyang pagkahadlok sa Dios nagbantay sa kasuguan. Unya niingon siya taliwala siyang pagkahingpit, nan labi pang mahugaw ang tao nga usa lamang kawati.
katong natawag babae. Pangutana ikaw Mr. Valencia, natawag kag babae wala. Basig sama kang adan nga ditso nagtunga sa kalibutan gikas abog. Ha? Generally, Bradron, nga pagka nataw-taw sa usa ka babae, hugaw ta. Hugaw yun. Wala man ta nagpakaaroning. Kasama ni Brad Cesar nga ni kumpisal siya nga muna ang nahitabo sa kasaysayan siyang pagkatao. Unya, Tinood. Unya, atong pabinawan kini si Mr. We're All Alone para mag-compare na to sa tinuod nga mga katauhan nga sa atong nabasa si Propeta Job matarong og hingpit pero nagpahayag nga pagka ang tao mataw sa usa ka babae sa maswati hugaw. Pero kini si Mr. We're All Alone, Mr. Valencia, mugirong dako. Tinood. Matud pa niya, wala man kuno siya sala. Ya panggiagi pangutan na Brad Dever, unsa kuno yang sala be. Mao. Gawas nga yang gipangutan kung sa yang sala be. Matud pa niya, wala kuno siya usa nga bisan usa kuno nga nahimo nga dautan. Sus. Da kun mao na, alabaw kang propeta Job. Mao. Pero dili man nato masayran og di nato madunggan ang tingog o pahayag ni Mr. We're All Alone, Mr. Aquilino Valencia nga nagpakaron inog mayang laki. Ato maminawan. Unya ingon-ingon pa mo nako nga wa kay sala. Unsa maa akong salabi? Unsa maa akong salabi? Unsa maa akong salabi? Sus, pagkauwaw aning kalakihan ni mga membro sa pamilya, si Mr. Valencia, uyon mo, nga wagin siya sala. O ibase sa Biblia, na tao sa usa ka babae, hugaw man sa maswati. Di hugaw ka sa maswati, lagi kay sala. Turato na dunggan, unsa may akong sala, be? Giimpasayas pag gidoble, unsa may akong sala, be? Agi pangutana, oy, inuktukin ang imong gibuyan, simba ba? Adugang pagid-ana, matud pa niya, bisan usa kuno wa sinahimong kasaypanan. Atong paminawan. Pero wa man ko naglapas sa akong mga gibuhat. Wala ko maghimo sa dautan sa pananaw ni Master. Pero kamo, mo nang gingon sa mga panood diyon. Hugaw pa mo sa mga kanang mugawa sa lawas tao. Inyo kung pakasadon nga wa gyud ko gibuhat bisan usa. Inyo kung pakasadon nga wa gyud ko gibuhat bisan usa. Bisan usa. Katawa ta mahimuot ani mo tuo mo ani mga higalag mga gigsunan nga naminaw. Nga si Mr. Valencia, wa mong gyud siya nabuhat nga kasipanan bisan usa. Gibalik pa ginamo para ma-emphasize ba? Bisan usa, wa gyud nahimong kasalanan. Unya gyagi nimo pangutana, unsa may akong sala be? Unsa may akong sala be? Di mo labaw kang propeta Job ron, kaya si propeta Job nga usa ka hingpit nga matarong, nagingon man nga doon na siya kalapasan, hugaw man siya sa mas wati. Unya, og ibase sa Biblia, kanang imo dili na, unbiblical na. Kaya gibasig Biblia, pagka ang tao na tao sa usa ka babae, hugaw sa masa wati. Nagi sayop, nagi kasaypanan. Unang, mahilasan ang mga maminaw ni mo, Mr. We're All Alone, Mr. Valencia. Ikaw ray Valencia nga, walay bukid nun. Bukid nun. Mas may pang bukid nun kay na Valencia, pero ikaw, gagay bukid nun. Valencia nga, walay bukid nun. Muna tinuod nga pag-istorya. O diya, wag ka mauwaw anang imong gibaya nga unsay akong salabi. Sa makataw ka, dili. Nakaroon, yata. Arita kang Pablo na po. Si apostol nga si Pablo sa tinunan sa atong Ginoong Jesucristo. Brad Marcial, unsa bay gipahayag ni apostol nga si Pablo mahitungod sa tao? Sama ba ang pagpahayag ni apostol nga si Pablo nining atong nadunggan kang Mr. Valencia nga matud pa niya, unsa may akong sala be? Unsa may akong sala be? Unya kita kuno ang ato kuno nga pagkatao sama raman kuno sa mugawa sa lawa sa tao. Understood naman na pasintabi sa mga nangaon, hindi na nato na isgotan kay niamantas ere. No? So, kabalo na ta kung siya magawa sa lawa sa tao. Sa ito pa siya hinlo, gida siya sa iyang pagkatao. Unya, wala man kuno siya gibuhat nga bisan usa kuno nga sayop. Wala makahimog dautan sa tubangan ni Master. Bisan usa kuno. Grabihan no? Na, karon unsa gipahayag ni apostol nga si Pablo Brad Marcial sumala sa Biblia? Kinis aki Brad Ron, perting bakakunan ni kay si Apostol Pablo nag-iyon nga walay matarong bisan usa. Okay, asang prueba Brad Marcial? Niya Brad Ron sa nakasulat dinhi sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10 hangtod sa 12 Brad Ron. Okay. Ingon sa nisulat, walay matarong, wala bisan usa. Walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Ang tanan nagasukwahi, nagadungan sa pagpangadaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Matod pas Biblia Brad Ron, wala daw nagabuhat og maayo. Nya kining isa malinis siya nga wa daw siya sala. Nanunggan na to kaganina sa payag ni Mr. Valencia, wa man kuno siya sala, kaya magipangutana ko. Unsa may akong sala be? Oy, pangutana imong kagulingon ug siya sala mo. Di kay mangutana ka dira namo kung kami potobagon, nagig kay sala. Di lang may mo emphasize sa sala mo kay tao mo ka. O sa pahayag ni apostol nga si Pablo sa gibasan ni Brad Marcial,
Roma 3:10-12. Ingon sa nahisulat, ato pa na scripted gid na. Walay matarong wala bisan usa. Unya, walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Sa 12, ang tanan nagasukwahi, nagadungan sa pagpangdaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Kini bang gingon tanan exempted ka ni Mr. Valencia nga nagasukwahi? Ha? Kahit sumala sa imong gingon nga unsa may akong salabi, wala ko'y nabuhat bisan usa sa tubangan ni Master. Sa Biblia, o man magtudlo si Master sa mga katawan niya nga pagkamasakop sa BBCM, hinlo na mo, wa mo'y sala. Ingon, magani si Master sa mga katawang BBCM, magmatarong mo para magakauban ta sa dayon. Ingon tag, magmatarong mo. Sa ito ba diya, nakita sa magtutudlo ang tao, di gid tarong. Kaya kung tarong pa, di na instruksyonan sa magtutudlo nga, magmatarong mo, buhat magmatarong. Hiwi ko, sumala sa gipayag ni Apostol nga si Pablo, ang tanan nagasukwahi, nagadungan sa pagpangdaot. Brother, kung magisgotag tanan, unsa bay gipasabot nining tanan nga matud pa ni Pablo nagasukwahi. Kini ba nabay ma-exempted ani nga wa makasala, brother? Na, wala exempted niya na, Bradron. Si Mr. Will alone na siguro mo ma-exempted ani. Feeling niya siyang kaugalingon. Bradron. O feeling siya ko gulingon, dili siya biblical, unbiblical siya. unbiblical siya. Na kung maggamit-gamit kag Biblia, Mr. Valencia, anak kanya di ka mutuman sa mga kasulat sa Biblia. Kung napa si Master, itamparos kanang na niya, Biblia. Bradon. Unsa, brother? Itamparos na niya, Bradron. Tamparusan ka sa magtutudlo, gamit-gamit kag Biblia, unya di ka man diay mo gamit sa matuod nga nakapayag sa Biblia, apply sa imong kagulingon. Nakaroon brother, basa kung unsa pay dugang pagbayag ni Apostol nga si Pablo nining gingong tanan nagasukwe. Ni Bradron, sa Roma 3:23, ingon niini ang nakapahayag. Sanglit nakasala man ang tanan. Wa kay labot na Mr. Valencia. Og nakabsan sa himaya sa Dios. Si Mr. Alon, tao ba ni brother? Dili. O tao man ni siya, Bradron. Kung tao siya, exempted ba siya sa gingon sanglit nakasala ang tanan? Na dili gyud siya exempted, Bradron. Pinaabo din ni tanan. Pero ato sang susiyon, brother, kinsa ba gilang kuban ining tanan nga nakasala? O kinsa baning tanan, Bradron? Mo kini ang tao. Ikaw, Mr. Valencia, di ka tao? Tao siguro, basig tao ni siya. Tao. Niya ato pagabasaan Bradron sa Roma 5:12, nagaingon ini. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo. Sanglit? Ang tanang mga tao. Wa kay apela ni Mr. Valencia. Sanglit ang tanang mga tao nakasala man. Oh. Tanang mga tao, klaro kayo ha. Tanang mga tao nakasalaman sa gipahayag sa Biblia ang gibasa ni Brother. Muna among i-question nimo, tao ka Mr. Valencia o dili? Tao-tao, Bradron. Gianak kag babae o wala? Kung gianak kag babae, wati man daw, hugaw mo daw sama, wati. Hagas ka magpahinlo-hinlo kasi mong kagulingon, mo question ka diri namo. Unsa man kun akong sala be? Mismong propeta nga si gani ni angkon siya dili niya Oh. iguro yang kaugalingon nga wala siya sala. Ano mo nang gingon nato nga kung si Mr. Valencia atong paminawan, masala kang tao kung mutuota sa sulti ni Mr. Valencia. Okay, matod pa niya. Unsa man kun akong sala be? Wala gid siya sala, Bradron. Muna atong gingon nga ikaw nang utana tubagay imong kaugalingon. Ha? Unya ang gilangkuban sa tanang tao nga nakasala, kanang gingon sanglit ang tanan nakasala o nakabsan si Maya. Tao may gipasabot. Una i-question na mo, tao ka ba? Sus, pagkakuyaw niya klase sa magwali ba kung magwali man siya. Limbungan niya ang tao sa tinood. Mula nga nagamit-gamit ka sa Biblia, o napas master ka ng Biblia, mo na itamparos ni mo na tinood, dili kay kining mga basahon nga gihimo ni Reverend, itamparos o ipakaon din na mo. Kaya ikaw na gamit-gamit ka sa Biblia, wa man mag-apply sa imong kagulingon. Agkas pa lang kag personal sa imong gisig katao nga di naman ta dapat isulti na kay puros man ta na ay mga binuhatan nga granting nga kuan si Cesar o kinsa pa diya puros man nakasala. Kay mo may gingon sa Biblia sanglit nakasala ang tanan gilangkuban man sa tanang mga tao. Na Brad Mario kung ang tao mingon nga wa siya sala sama sa atong nadunggan nga question ni Mr. Valencia unsa may akong sala be unsa may tawag sa Biblia kung mingon nga siya way sala. Sumala din Brad Ron sa nakasulat sa basahon sa Biblia sa unang Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 8 giingon din sa pagpahayag. Giingon, kung kita magaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Nagiklaro gyud ni Brad Mario ang pagbasa nga wala daw kanato ang kamatuoran kung kita mo ingon nga wala kitay sala. Unya kana daw mingon ta nga walay sala, kita ra daw ang nagapahisalaag sa atong kagulingon. Di na salaag ka karon Mr. Valencia, ang mutuod mo masalaag pod. Kay mo may panghambog imong kagulingon wa kay sala.
Na unsa man naron, maghisgot tag sala brad Iber, adita sa Biblia. Tanan man tawo makasala, sumala sa gipayag ni apostol nga si Pablo. Daghan nga atong gibasa nga gisulat ni apostol nga si Pablo na. Way matarong bisan usa, tanan nakasala. Mao gyud. Nakabsan sa himaya, ang tanan mga taong gipasabot. Kano sa ba mahunong ang pagpakasala sa tao brad Iber? Kung patay na Okay. Bradron. Na kani si Mr. Valencia, unsa man ni buhi pa ni o. Buhi pa man ni siya, Bradron. Di na gid lagi iya gyapon pagpakasala kay adto ra man day mohunong day ang pagpakasala kon patay na. Naasang pa brad Iber? Niya ito pagkabasahon dinhi sa Roma Kapitulo 6 versikulo 7 ingon niining nakapahayag kay ang taong patay na nakagawas na gikan sa sala. Kung mao Mr. Valencia, adto lang makagawas ang tao sa pagpakasala kon patay na. Buhay ka pa man dako. Tagaw-taw ka pa man dako. Grabe man ganing pangataki nimo diri sa pagtulunan sa PBC magidumalahan ni Reverena. Inon ako nga apil ang kalakip nga imong giatake ang mga katawang PBCM. Kay si Reverend may nagdumala sa pagtulunan sa PBCM in behalf ni Master. Dinalakip og atake ang mga membros PBCM nga diehard diha sa pagsunod ng Reverend. Adto naman kuno mahunong ang pagpakasala, mahigawas na ang tao gikan sala kung patay na. Buhay ka pa man dako. Pero imo mong kong gidahom, imong kong gulingon lagi nga wa kay sala lagi hambugiro mga nako. Mao gyud. Klaro lang dili ni pagkuan og masakit man ang mga membros pamilya, imo ayaw lang palabi kay kuan po dili man ni pagpalabi, amo lang nga gipakita ba nga hinambok sa imong kagulingon sa pagbayag nga wa kay sala, way bisan usa nga imong nahimo nga sayop sa tubangan sa magtutudlo. Namas Biblia, mo lang nga nagamit-gamit ka sa Biblia, dili na biblikal ng imuha. Kay mo mang ipagmalinis ng imong kaugalingon. Na karon. Si Propeta Job o sa kahingpit ug matarong nag-ingon nga ang tao hugot sa maswate. Nagpahayag si Job nga siya do na pud siya hugaw siyang pagkatao. Hugaw meaning naay buhat nga dili matarong. O hingpit siya kay nagbantay man sa kasukuan pero tao man lagi masipyat man ang tao makasala ang gyud kay mo may nalatin sa Biblia. Si apostol nga si Pablo nagpahayag, why exempted basta tao. Kay si Job daan pagka matawag babae, hugaw man gyud sa maswate. Si apostol nga si Pablo gisulti nga tanang tao makasala. Why exempted? Arita sa lain na pong propeta brad Dever. Unsa ba kinsa ba nga propeta nga atong kakuhaan pod nga nag-mention pod nga bisan propeta siya pero nag-mention gid siya nga do nagi dautan nga nahimo sa iyang pagkatao. Ni si propeta Isaias Bradron. Okay. Niya ato pagkabasahon sa kini nga Biblia, ang balaang Biblia, Cebuano hinubad gikan sa authorized version Textus Receptus. Ipakita kay haron nga makahibalo si Mr. Valencia yawat na lang mopalit siya ani parang nasa mga files ang libro o iyang mga Biblia. No, niya ato pagkabasahon Bradron. Dinhi nato pagkabasahon sa Isaias 64 versikulo 6 ingon niini ang nakapahayag, apan kaming tanan ingon sa usa ka mahugaw nga butang. Kanang giingong kaming tanan. Apil na si propeta Isaias niini. Mahugaw daw sila nga butang. Og ang tanan namong mga pagkamatarong ingon sa hugaw nga trapo. Dugang pa, og kaming tanan nalaos ingon sa usa ka dahon. Og ang among mga kadautan sama sa hangin mipalid kanamo. Kung mao Mr. Valencia, gaganina si Job nga hingpit, nagsulti nga do na siya kasaypanan, hugaw. Ikaw wala, di labaw kang propeta Job. Si Pablo nag-ingon nga tanang tao nakasala o nakabsan sa himaya. Unya, ikaw nag-ingon wa kay sala. Labaw ka karon sa apostol nga si Pablo nga nanglagad kang Kristo silang kapanahonan. Karon si propeta Isaias o sa kapropeta nagpahayag sa gibasa ni Brad Dever sa Biblia nga Textus Receptus, authorized version. Isaias 64:6, matud pa ni Isaias, apan kaming tanan. Langkob na apil ang iyang kagulingon. Wagin magingon si propeta Isaias nga kamo tanan o kilabot. Kaming tanan ingon sa usa ka mahugaw nga butang. Hugaw ba hinlo? Sama nimo Mr. Valencia nagpakahinlo. Admitado ang propeta nga si Isaias, kaming tanan ingon sa usa ka mga hugaw nga butang ug ang tanan namong mga pagkamatarong ingon sa hugaw nga trapo. Ang ila dong pagkamatarong naman sila pagkamatarong nga gihimo pero gikumpara lang ingon sa hugaw nga trapo. Wagin magmalinis si propeta Isaias, pero niya ay nagpakaroon ng mga laki, nagmalinis iyang kagulingon. O kaming tanan nalaos ingon sa usa ka dahon, o ang among mga kadautan sama sa hangin mipalid kanamo. Sama daw sa hangin nga gipalid daw sila sa
gingon nga mga kadautan kay naagid lagi sila kasaypanan nga mahimo. Ay labaw kang propeta Isaias, Mr. Valencia? Sus. Kasi propeta Isaias nagingon nga doon na sila nahimo nga mga kadautan kay matud ba niya kaming tanan ingon sa usa ka mahugaw nga butang ug ang tanan namong mga pagkamatarong ingon sa hugaw nga trapo. Di ka mauwaw ana, Brad David? Muna kung siya pa'y gihimong leader, bradron, asus, madaot ani. Na. Na. Walay mga ang mga membro puros tarong kaya ang ilang leader nagpagka maing laki man nga tarong nagpagka ang inon hinlo ba. Way sala ba? Ah. Sus. Datong balikan ang iyang pamahayag, Brad David, para nga mga nabina makingam kuang ginino. O sa Biblia lagi kanang gamit ang terminong buang dili man na nga dadon sa ospital, sa mental hospital, naman sa Proverbio 19:1 magsukwais nga bil ba. Matang kini sa pagsukwais nga bil nga imong ingnon, imong kuglingon nga wa kay sala atong balikan kani sa pagpaminaw. Unya ingon-ingon pa mo nako nga wa kay sala. Unsa maa akong salabi? Unsa maa akong salabi? Unsa maa akong salabi? Atong gibalik iyang yagig pangutana unsa ba akong sala be? Ato baga. Tubaga imong kaugalingon. O bisag sa members pamilya imong asawa, wa gid ka matikod imong asawa nga nakasala nahimo. Sus, kita na mo kitay mga sala. Bradron ba, bitaw nang natay general confession. Oh na di lagi mo sumadas Biblia ug mingon tagway sala. Di kay sa Biblia ang mga katawhan sa Dios nga nangalagad sa unang panahon nagingon nga ang tanang tawo makasasala. Kini si Mr. Valencia, di gini siya mag general confession, bradron, kay wa guni siya sala. May kun ana gyud exempted ni siya sa ingon ni master magampo mo og taas nga pag-ampo. Hinulsol ba kay naman koy pag hinulsol god? Di na siya mo hinulsol kay siya sala brother. Na so labaw pa ni siya sa propeta nga si Isaias, bradron, og nihog. Okay, pag natay sala maghinulsol magita. Kini siya may sala, di kini maghinulsol. Sus. Tuo mo ana mga higalag magkagsunan nga naminaw mga labinas mga membros BBCM nga si Mr. Aquilino Valencia way sala. Bidaw. Wa siguro Mr. nakabasa. Valencia, Brad Marcel? Wa siguro na siya kabasa sa Roma 3:23 nga ang baton pa ni Pablo ang tanan nakasala. Pero unsa man lagi nakabasa pero di man butang sa una-una kay san man nang laban itong pagtuon suddan na gani ka tagaan na gani ka espiritu sa pagkaburingog Roma 11:8. Di naman ang baling na. Yama-yama na. Yama-yama naman na siya. Yama yun. Na. Unsa man Mr. Valencia? Magkwanta diskusyon ta tubangan sa mga membro atong pangutanon mutuo ba sila nimo nga wa kay sala? Ha? Makita sa compound. Tago naman ka mo kag pugante. Ana imo ra bang imo ra ba kung gisaran nga kaway ba nimong kulinaton? Magpakulinat si Brad Ronnie kung magkita ta. Kulinatan lang gud okay ra pero ang yung taga tubangan sa mga membro. Diskusyon ta. Kung kinsay tuho ano to? Ikaw bag ako. Mingon man ko sa mga membro nga, di man ko kan naman sa Biblia lagi tanang tawo makasala, pero kini si Mr. Valencia nagingon nga siya sala. Atong pangutanon, tuo mo. Bisag dili membro sa BBC Mr. Valencia, giluod nimo. Klarong pagkaistorya kung mingon ka wa kay sala, bisag usa. Mga propeta, bradron, nga nasa Biblia, sama nato, no? Angkon nga nagi mga kasaypanan pod. Pero kini si Mr. Valencia, wa ko na siya sala oy. Ngunang Siya rin na makak, bradron. Dato pa kwanta, hilas maminahon ko ng tao mingon ni ana. Pero mao lagi na kay ang iya man ko mamersonal tungod nagdawom siyang kagulingon nga siya may nahimong kasalanan. Napunta dugang na to nga ipahayag may tungod sa pagpasabot na to nga matud pa niya Brad Deber hugaw kuno ta sa sama sa magawa sa lawas ta pero sa man nga di naman mutugot ang oras. Ato man ang ipasabot niya kay pagtuo man ko ni Mr. Valencia pagka ang tao makasala na wa nay kalauman pa sa pagpasaylos Dios. Ang wa nay mahibaluy nga bisan ang tao naapas pagpakasala pagka maghinulsol bisan pagdiag naa pa siya diya sa ipon pa siya diya sa hugaw nga mugawa sa lawas sa tao kanang gitawag og kinalibang kay biblikal man na. Pagka maghinulsol bangunon sa Dios. Sa di man ta na mabot ng oras kay sundin lang ninyo mga kahigalang mga gisunan kay pwede na to balikan sa sunod nga pagtuon nga atong i-emphasize nga pagka ang tao ba nga sama sa wati nga hugaw niya sama ra sa mugawa sa lawas sa tao wa na bagi paglaom para sa magpasaylos Dios. Di na bagyon nga bangunon sa Dios kung panalintan ang tao tuwa na naglunang sa kasaypanan. Doon na kaya ang tao na may paghinulsol gawas kung way paghinulsol. O niya ang dili mo hinulsol kadturang way sala. Kinsa may way sala Brad Iber sa atong paminawa na. Na si Mr. Valencia, bradron, wala ko na Mo siya na sala. ikaw exempted ka sa paghinulsol. Pero ambot ang tao mutuo ba kung ino na to nga exempted ka sa paghinulsol. Napupos ng oras mga higalag mga kaigsunan, kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa katimbang sa buluhaton sa pagpangalagad sa pagdumalat sa katawhang PBCM ang Executive Vice President and Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio.
O kini ang iyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, manamilit ng kaninyo kauban sa mga Ebanghilista o ministro. Inyo yung igsoon, Brother Marcial de Leon. Kinusab si Mario Chabit. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizaba. O hantod sa sunod higayon sa samang takna o sa mag-istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tayo sa daon